The other day, akong asawa ni Hilak. Nagdam ko na kamata naghilak. Gabi na ako, pinminti mo ni siya nga na, ay, nanasad ni. Abi na nagpapinsan niya, nangabita. Abi nasad niya. Ano man na siya mumata. Na daw kay Chicks B, abi na murag tinuod B. Ano man na style niya. Tato na yaking adlaw, nihilak na pod. Abi na ko, saan naman pod? Nanan po kayo lang babae. Good morning. It's a gloomy Friday morning. Biyernes na sad mga igala. Hello to my puppies. Biyernes. Sayo kay ko. Kay siyempre trabaho ta mga igala. Si Papa. Diyan? Papi. Good morning. Papi. Papi! Morning! Friday na. Saan ka makarapitsa ron? 30. Ha? 30 na? So katapusan na sa Oktubre? November na sad? Tingbayad na sad? Isa ka bulan ka nang wala. Yeah, sa tiran lang abi. So actually di ba nag-retire ko katapusan sa September. Tapos ang akong last pay sa September na hold kay syempre nag-retire man ko, so ipa-hold pa. Tapos naman na clearance sa ABS-CBN o wapo kabalo kay dagan pa may mga technical, dagan pa may mga kulang daw na. So wala, halos mga almost mag 2 months na wa ko sweldo ba. Dali pa ko kabalo kung pila kong madawat. O kabalo kung pili bayad ni ABS ako ay. Wala kay ko magdaho mga igala. Sakitan lang ko. So naitabuan so mo ni. Tapos November na po, tapos ting sweldo. So siyempre, sa ngalan nga ako'y tag-iya, kami ni Art ang tag-iya sa programa. Munang grabe among pamugas, pangita o kanang formal tawa na, mga sponsors o uban pa nga source of income. Grabe pamaligya sa among herbal products para naisweldo sa mga tao. May na lang pangutan na kami nga ting sweldo na pa ba. Good morning! Mao na. So, ambot lang saon ni. Anyway, Friday karon i-tour na sad kamo balik sa kabro mo dito sa home region. So muna ako every morning routine ako. It's a gloomy Friday morning. Ulan-ulan bro na nagsagunso po ng mga bagyo. May kita na kaning ulan mo convert into cash. Okay, so murang medyo ngit-ngit. The other day, akong asawa ni Hilak. Nagdam ko na kamata naghilak. Gabi na ako, pinminti mo ni siya nga na, ay, nanasad ni. Abi na nagpapinsan niya, nangabita. Abi nasad niya. Ano man na siya mumata. Na daw kay Chicks B, abi na murag tinuod B. Ano man na style niya. Tato na yaking adlaw, nihilak na pod. Abi na ko, saan naman pod? Nanan po kayo lang babae. Nihilak siya kay nabayot daw ko. Ay, gino ko. Nagparandam na ko makabayot sa dam ko sa mga sawa. Diyan lang kaya napawiyapitan may galaw amigo diri sa Globe.
kung ikaw tagiya sa programa, pwede na makauban ng mga asawa. Kalang gina ko na isulti, kaya naman sa akong abay. So, kinaisulti yung lugar. Problema ba ami? Sa problema na mo kay karon swerte lang kay mi kay akong nanay, akong mother-in-law. Nadia sa balay kay makabantay pa sa mga bata. Pero siyempre, di mo na siya forever na diya kay uli pa ba na sa bugo. So, among problema, pag ingani, pag wala si nanay, way mo bantay sa mga bata. O dening ko itong mga dilita ka Cagayan de Oro. Muna ni siya. Kanang panaog ikan sa Price Plaza. 2 lanes diri na imbodo. Ano kabalo kung ang ilang gibuhat na mo i-expand ba na nila, pero bro na may sobrang 2 lanes ra gyapon. Muna ang traffic kayo diri ha. Muna usahay dito lang mo agis kanituan. Kay kanit diri nga dalan. Taas ka dito, mabot ka 4 lanes, pero paabot diri 2 lanes naman. Oh. So, meet mga traffic yapon. Ba? What you think? Doy din yung patay na sila. O dapat ka na. Ito mo na, madamay ng mga kilid sa balay. Kung dapat 4 lanes na ni diri ha. O karon na po diri repair. Sa muna yung samote ka traffic di ay. Kaning overpass ang makakabalo nga kung nakatabang bagit sa traffic. Oh, di ba? May pagilaw sa landay dito sa sige lang pag mayor na ko po. Mayor. Ato-ato lang ni guys ba nanarabay kaungong sa ako guys. Ipadagan daw kong city council sa Cagayan de Oro. Wala ka diya. Magunsa mo ko city hall, mag stand up comedy ko kamulog ko. Comment daw below. Pwede? Pwede or ayaw na lang, no? Ang utan na bitaw ko, sige. Kung mag-councilor ka na, makakwarta ba tayo ng councilor? Kay super na kinailang ang mga councilor. Mo may nagastuan, mo may dolan para palit tambal, sponsor uniform, basketball, uniform, buga sa guban pa. Mayor na lang. Gloomy. Kaulanon. White or red? Welcome to Home Radio. Wear tag mask. So before may magsugod yun, namalit yung may mga own foam sa mic, tapos spray anak tanan, tapos ay butanog foam para safety ta. Gaulang yun eh. It's Talatay. Kita mo anak? Gaya na ba eh? Tower. Morning! Muna among head writer sa'yo kayo. Hadlock mo. Siyempre atong Madam Dre. Uy! Pag-iya sa stasyon mo na yun. So muna sila among mga active people. Sa'yo kaya na sila kay among TD. Brother, morning. Morning. Okay.
Standby namin, nakaset up namin. Tapos natin ko yung ngani. So na power na siya. Tapos everyday dayon, instead nga coffee na ko, medyo nag-shift ko into kanang ginger. Ginger kanang kuan ba, kanang sitawa na? Luya or salabat. So hot water salabat kay para diriya kay kaso yung katong simba ko lang na mo standby diha patyo niya diretso. So mo ni akong gabuhaton every morning, dadala ko perminti og kanang termos, tapos luya salabat ana rather than anang mga bugnaw. So kailangan magdepensa ta may gala kaya tong kalaban din nato makita. A few moments later. All right, done. Very good. It's a wrap. It's a wrap. It's a wrap. Chirap. Lagi mo ko bitaw kanina. Mo ni pinakalami nga lingkod na ako basta after the show kay tindog man na isa ka oras. Ay, kalami. Oh my God. Thank you, Lord. Salamat kang Ma'am Kit Kat o kang Mayor Oscar Moreno sa interview. Gloomy pagyapon. Mag 9 years na sana pero nag-change siya sa ako for the first time. Alright, I'm home. Nag-try mig palit og face shield. Gisura yung mag-face shield at mag-masura ginawa, no? Comment below kung pareha ba tao experience. Okay. So nakauli na mi. So don't forget mag-alcohol. O man na ning alcohol. Pagsulod na mo ang Lysol, himo na mong kolon. Tapos panguman sa Lysol, maligo. Tapos basta tanawa. Good morning, puppies. That's our baby gun. Go near. Near. Here. Yan, hangin padulong masaya habi. Di ba paana niya ba? Ang hangin dito ni padulong ang isip. Wait lang, wait. Hi guys! Oh, di ba? Di mong kolon ang Lysol. So after pagsulod sa balay, ayaw sa paghag-hag sa mga anak. Diretso sa CR as much as possible galing. Kung gikan gyud mi sa crowded nga places, dito mi sa likod maligo. Pero karon so diretso sa ako sa kwarto maligo sa ta mga igala. Okay? Akong mga kids ga online pwede pa ko makahag sa ila. I want to kiss them but there. Hi guys. It's been a while since you started recording. Hi. So online sila, unya pa siya, si TikTok girl. Follow her on TikTok. Unya pa ko maghag-hag. Daddy! Yes. Later na, maligo sa ko. Ligo sa ta guys. Okay, then pag umanden og ligo mga gala. Oh. Brush, tapos dili ni siya sponsor. Yan, Bactilo. Yan, dipilsa kami. Di man siya pang sore throat, rawagin siya or sa ba antibacterial gamay. So,
medyo praning tagamay pero it's better to be safe than sorry. Okay? Ilis ako. Dayon, hug with my kids. Ta-da! Fresh, baby, fresh. So, it's time to visit my... Ew. Abi ko bag online class. Teacher, just playing games. Mo na yung problema niya. So, maka-break ka? Class haven't started yet. Wala pa magsugod. Yes. Nagpalusot siya may galaw pero nagsugod. So, just playing games. You're just playing games? You have pretty classmates there. Oh, pretty. For privacy mo din. Alright. See you there, guys. Okay. Kapay siya ng TikTok girl. Hi, TikTok girl. Mama. Wow, pretty kayo. Daddy. Wow, spam. No. That's fine. Tapos, inom tadagan vitamin C. Inom din tag vitamin C. Ipinsa. Akong vitamin C, Cherry C. Amog yapon yung produkto.